Haloan. Hello ninyo mga bay, kumusta naman mo diha? Hello ninyo tanan. Di ana po ring inyong chef nga gwapa kayo. Syempre, love your own and kinahanglan nga banggaon nimo imong kaugalingon. Og gihangak kay kog niluto mga bay no, as in gihangak ko. Kana bang hapit bitaw sila mangaon kanang oras nga hapit na mangaon. Ang makarelate ani no, ang mga parehas na ko ang mga dakilang kusinira, mga banggiitang kusinira diri sa Middle East no. Nga bitaw hapit na sila mangaon nga hala grabe nang ginaganay no. Kay hala pinaspasay pangbalhin sa mga ipangluto. So magkuan pa, maghagpat pa sa mga sabsabono nila. Hala sige, dagan-dagan. Og mo ni ang akong ipangluto karon no. Katong bake bake na chicken, chicken. Okay. Og dira ang katong bechamel ako ra gibalhin dito sa gamay. Og dinhi nagkuan ko naglitson ko og isda nga silang dako Pasensya na sa akong kusina no kay mao gid ni ang mahitabo basta magdali-dali na pag-ayo. Katul ang kilay diri lang sa sibabaw dapit kay kapoy panday. Dayon mo ni ang akong kusina, grabe kagubot mga bay no. So medyo nakuha-kuhaan ang gani ni no kay nanghugas na ang akong kauban nga buutan ning tawon. Nanghugas ni siya so nakuha-kuhaan na akong hugasan and nakapanghugas na sab ko gamay samtang nangaon sila. So di ara ang palaman sa isda nga kuang gilitsyon. Dayon wala pa ko kaluto gani sa sudan namo pero nangaon na midaan kay nagkalderita naman kog manok. So di apa ko i-marinate na ko ni para namo ugma no. Usa ka manok ug tunga akong adobohon. Sudan namo dayon. Dara gagubot lang dagway. Nimo pagkapi duha ka klaseng kapi. Piti daghan ang luto. Dagkag lagi paluto. Daghan kay paluto. Unya tagagmay ra kay kaunon. Nga dara mo sudan gaya kalirita. Mo na ni nahbilin in taon ang mga kawali. Dayon ang nahitabo. Gihangaw og niluto hala sige balhin dagan-dagan sobra. Unya bantawan ninyo kung unsa ang resulta. Unya anya gini sila mga puros tilaw-tilaw lami pangsagpa sa ilang mga kuaning pangluto. So mo na ni ako nga ipangluto. Makaluya. Dili unta ko maluya kung mahurot nila. Nya so mapitik man daghan ang sobra. Makaluya kayo. Lami kay pang dara ako may pangluto. Yung puno ng kusina. So ang naghimo ko og spaghetti dire. Lain ang karne, lain ang pasta, lain ang cheese. Mana ilang bisyo lain di na lang timplahon tanan ba. Mura na ay ang spaghetti. Then di ay bechamel. Wajud bawas sa usan ng kutsara. Ingano to siya dagway pero very delicious. Dayon. Dira ang ulo sa isda. Ako ang gisabaw. Kung gihimo og marag dila diri ang tawag. Dayon ang kanon akong gihimo tulo ka klase. Kanon nga parat. Duha ka luwag na kuha. Kanon nga parat with sibuyas ibabaw. Kanon nga tamis. Mo'y nahalin, ilang ganahan tamis pare sa parat. Dayon ang usa ka kanon wa tuy bawas bisag usa na lang kamumumho. Sa kamumho wa jud kaisog ba umbok. Dayon di ara ang manok. Dira intaw ng manok. Kumpleto pa kayo. Ang lechon ng manok. Og ang isda. Bungkag ng isda. Ang isda ra may nahalin. Dili na lang isda ray lutuon ba. Isda lang then spaghetti ano ba. Iyang gusto di pwede sa iya nga. Gamay ra putahe hinahanglan mapuno ang lamisa. Sa kalamisa mapuno hanto dito. Hugasan pa imo na lang. Natay na suko na ko ha. Ay, kinabuhi tim sa mga bike manghipos ako. Akong pinalanggang mon tapos sa taas busy kay siya. Lak gupahan ako ron ay. Charot. So ayun na mga bay no, from their table to our table. Taran.
Ginoo ko, napuno ang among lamisa. Nakakaumay ang mga pagkain. Puwira na lang sa ginamos. Ang ginamos. Ay, Diyos ko po. Nalaglag ang aking hair. Ang aking hair na ako pa ning gisalapid ang kuanong singan ani. Ang porong-porong. Gay dako kayo para matabunan ang akong buhok. Kay kung isugan ni ilang mga panimplada diri. So dara mga pagkaon. Spaghetti still full. Bechamel still full. Chips and rice still full. Marag still full. Gamay lang ni nabawas sa kuan kanon nga with dalag-dalag nya puti sa ilalom nya dalag-dalag sa mga ibabaw. So ang nakuhaan lagi pag-ayo mao ang tamis nga pagkaon gamay na lang nahabilin sa kaldero. Murang din yung gustong kaunon di kana na lang tayong ipaluto di ba? Di kay mo ipaluto nya unsaon na lang ni paghurot namo karon. Ala panganhin mo diri mga bayas kan daghan pagkaon. Kung ni Munmun pa nakakaumay mga pagkain. Ayun na si Munmun say hi. At David ko na. David ko. Dara, nang limpyo siya. Abot siya di pang limpyo. Buotan kaayo. Dayon. Hugasan rin kadaghan kalaki ha. So, mara ni. Hugasan rin kadaghan. Ang tawon, hala, siging dagan-dagan, niluto. Kapandol-pandol ning taon para ma-serve gida yun inigting kaon. Nya pagkahuman, daghan ni sobra. Makaluya bi. Makaluya kayo. Nya mo insist ko maingon ko nga daghan ra kay na magpaluto eh. Parang di ko mapay mag-asawa. Oh, wala dire. Ang mag-asawa nga bag-o. Wala sila mo lagi di man siya mangutana daan gud nga unsa man dinhi mo maniudto or dili or asa man mo mangaon. Oh, ito mga mag-asawa nga bag-o. Oh, dapat giingnan na ako na siya na. Pangutan-an na yung mga anak din ha. Kung dinhi ba naman ni Ugto. Muna. Kay, ang kinanan po dato. Duwara man ito kutsara mon. Yung kain kagagmatoy lang po ang kaon nila. Gasan ikidaghan. Gasan din he. Mga inugasan din he. Dan hindi pangkulob sa gilid-gilid. Ito ara po dito, iba po siya, hugasan ni kadaghan mon. Hugasan ni kadaghan mon. Ang gipangluto husband daghan na. Nagkapandol-pandol ng dinagan. Grabing dagan-dagan ko ganiha lagi mon. Ay, ko alas dos na. Ay, alas siging dagan-dagan ha. Hoy. Nya, Ginoo pagkaon na wa na. Matay nang hina ako man tapos silang kumain, sabi ko sa misa. Diyos ko po, Panginoon, patawarin ang mga tao dito. Naluyag ko ba? Naluyag. Maganda ka na mukha natin. Ha? Nanambok na. Naluyag. Hindi taong ko naglantaw sa pangluto. Kay, mas kang daghanan. Ay, nagagkila naman dila ako. Aris talaga. Asan na ito? Hala, nalubat. Temsa ha? Hindi kasi, hindi, dili man good pwede niya muna. Usa ra ka buok ang lutoon duha. Kay igo na ba ang usa duha mahurot gid nila ay. So magdaghan man kay paluto gusto lang sana nila usa lang. Gusto man nga mapuno gid og maayo ang lamisa. Mo na ang mahitabo karon. Mo na diha. La sige dagan-dagan lagi ni luto makaluya lagi no. Ni man maluya mawadan tang kugwa. Umoy. What ag umoy? Melon para lemon pa. Gibali naman ni melon sa limon. Juice. Oh, di ara, mga bay. Hello kay bay Luisa Machitar. Hello nimo dia bay, kumusta? Pasayloa kayo ko kay nalimot ko pangutana katong ni anhang kuan dire ang mag-pick up bitaw sa Makati Express. Nalimot ko pangutana bay sa imong request diri kanako. Chat ti kaw niya ha. Og dito na lang siguro po ni gabot na ko sa Manila. Kay mas maayo siguro dito. Og hello sa kang bay Hagiya. Diha sa Italy. Hello nimo diha bay, salamat kaayo. Og ingon man sab sa imuhang mama nga matud pa nimo walay mintis sa ako ang mga video. I like the world mintis. Walay mintis sa imuhang mga videos, ako ang mga videos. Daghan kayong salamat kang Mama Gloria. Apaw, hello nimo. Kita naman likod ko diha. Ha? Kitang likod.
Hello kay Mama Gloria. Apaw, salamat kayo bay, bay Gloria. Apaw sa imuhang makanunayon nga paglantaw sa akong mga salida. Salamat kayo. God bless nimo diha, amping diha kanunay. Abanti Bisaya. Hello usab kang bay Chuna Cook. Kang Tess Good Branson. Hello. At ingon man usab kang Edit Paluma. Hello nimo bay. Aha, time sa. Oh, diri ay nako i-post. Time sa asa naman natin. Ayun, gumalaw na. Oh, hello kay bay Chen. Tulo ka Chen. Hello nimo bay. Dugay-dugay naman din yung imuhang comment diri no. Daghan kayong salamat bay Chen. Matud pa nimo imong ipang-download ang uban akong mga salida kay lagi usay walay wifi, so dito na lang ka maglantaw sa imuhang gallery. So salamat kayo. Hello usab kang Dams Sargado. Perti nang dugayan na imong comment by no, so na may nabot nga notification mong nabasa na ko utro ay inyong mga comments din he. So hello by Dam Sargado sa imuhang bana nga naa diri sa Kuwait nga si Robert Sargado basi nakauli na nino. Og sa imuhang mga anak nga si Brayden. Okay? Usar man dai imong anak sa imuhang anak nga si Brayden. Hello usab kang by Eileen, by Do. Kang Chelsea Marie Yang. Hello nimo diha bay. Og shout out daw sa mga kauban sa trabaho diha sa Police Station 4, Lapu-Lapu City, Marigondon. Kanila ni MB Lalain, kang Nanay Lourdes, kang Chelsea Marie Yang, kang Chief Admin is PO1 Nunez, og sa inyuhang happy diha nga si Chief Inspector Capasio. Hello nimo diha bay. Salamat kay ninyo sa inyuhang paglantaw kanunay sa akong mga bisag unsa mga klaseng mananap nga mga lakaws kinabuhi. Okay? Hello usab kang Lucy de Guzman. Og ingon man usab sa imuhang inahan og sa imuhang tibuok pamilya sa Dalawinon, Magsaysay, Davao del Sur. Hello ninyo daw tanan. Og sa imuhang Mama Miling. Mama Miling love gikan sa imuhang doctor. See you soon daw. Pagpangga gikan sa imuhang pinalanggang anak nga babaye. Okay, Jonet Abrantes. Hello nimo diha bay. Og kang Ann Friolo. Hello bay, kumusta? Og unsa ni bay ingon ana man sad kami si tatay. Sige, naputol man imong comment dito. Kang bay Ellie Woods. Hello nimo diha bay. Shout out ko sa Seattle, USA. Hello niyo diha. Unsa ni wala puy ayo ang pagkain. Dili makagawas. Okay. I'm sorry for that by Ellie Woods. Sige lang, laban lang. By Lorena Temple. Hello nimo diha og kang Bijinsita Banyagaso Lozano. Hello nimo bay, di daw makagawas lagi. Kang Daphne okay, hello kang Daphne Cortisa. 9 months ago na ni makominta ba. Og ingon usab sa imuhang Mama Jolie Bebit Salon Kabaluna. Ani nga panahon nga nag-comment ka na apa siya sa hospital no. Og hinaot nga okay na kakaron Nanay Jolie Bebit Salon Kabaluna. Naot nga okay na kakaron nay. Og unsa ni dugay-dugay na gid ni karon pag gidintawan. Salamat kayo sa imuhang pagpangga nga ni kanako. Matud ba sa imuhang anak nga kusog kag pagpalangga para sa kong inahan. Salamat kayo Nanay Jolie Bebet Salon Kabaluna. Hello usab kang Shoni Lin. Okay. O kang Jane Bienes. Hello kanimo. O dunay nag-chat sa ako ganiha no. Naay gi-screenshot si Admin Charlie ganiha. O gipasa niya sa ako nga nga naay nagpag-greet sa ako pero asa naman to? Pero ganiha ra gid ni nakit gikan kang EJ Tobak. Hello nimo bay. Og sa imuhang lula nga si Andresa Araco diha sa Bohol. Hello nimo diha lula Andresa Araco. Diha gapasa ka og kuan. Singan ani. Asa naman ni? Di maklaro. Diha imong apo gapasa og video. Kani nga video. Diri sa ako nga naglantaw ka sa akong video la. Lula, salamat kayo Lula Andresa Araco sa imong paglantaw sa akong mga video. Nindot ikag smile diri la Kuan kayo la. Kanang batanon pa kayo la.
O lagi, salamat kay laha. Ganahan jud kay kog mga katigulangan no bisan pa tong gamatiting pa ko kaya ang sayngan ani ang akong kanunay nga mga kaistorya, mga katigulangan gyud. Sa unang panahon sa bata pa ko ganahan ko may istorya nila as in o ganang malingaw man ko sa ila mga pinulungan ko sa mga katigulangan ba mo hantud karon ang akong pinulungan has kapang lawma ambot kung nakasabot ba ning nas kung kiliran taon sige lagkaon aning kuan. So salamat kay laha sa imong kuan ug sa imong apo nga si EJ Tubak. Hello, gachat ko ani niya ganiha. Gi-screenshot man ni admin gibasa sa ako Dayon do na pay problema dinhi na nagpatambag diri ganiha no. Asa naman to nawala. Akong lang tawon sa tuang asa screenshot. Oh, di apa request. Hi Ate Kabkab, pag-greet sa akong nanay karon iyang birthday. Kang nanay Tita Gamo from Leyte po, galing sa anak niya dito sa South Korea. Salamat po, God bless you. Hello, happy 59th birthday. Sa imuhang nanay bay, Marisa Gamo, wa man imong butangi pangalan. So, mga to, basta happy 59th birthday sa imuhang inahan sa kanunay panabang. Hello sab kang Candy Balansag. Belated happy birthday bay Candy Balansag. Karon pa na ako nakita ng imuhang comment no, belated happy birthday na lang. Hello kang Marjorie Jesus, kang Grace Ladimora, kang Chel Pioko. Daghang salamat kang Gloria de Jesus sa imuhang kuan kahit hindi mo naintindihan last sige ka pa rin. Hello nimo diha sa Nashville, Tennessee ba ni USA. Kang Jelay Cortez, hello nimo kang Banisha. Okay. Kang Gloria Bunga, hello nimo bay kang Diza Jane Balmonte. Kang Jolie Mbodo, kang Crimber Mukbang. Kang Jenny Bacos, hello nimo bay, kumusta diha? Biti naging kuana, bisiya sa mga kalaki karon. Bay Mona Lisa, ikaw ba ni Mon? Bilianzana. Hello hindi pag-reach ko be ni Apos Dubai. I love watching your mukbang day. Best regards. Okay, alright. Daghang salamat. Bye family mommy. Hello nimo diha kang Alshin Lamalo. Okay. Mo na to yung tao. Dini lang sa kukutob nga bay ha. Time sa ako sa subay. Signa importante. Okay, alright. Asa kinsa man si Christy Apari, hello nimo bay. Maricel Cagas, kang Chel Pioko, kang Mariza Kanya Beral, kang Jenny Apostol, kang Lia Marihimar, Elitiriti, YT, hello nimo. Kang Angelica Asidilia, kang Alicia de la Cruz, hello nyo tanan, daghang kay salamat. Basta mo na to, magsugod namin pang purat sa diri sa kusina. Mana ka mon? Tapos ka na magpapak. Sus, damo pagkaon dito ba? Nagpapak na ako ng isda. Isda. Damo pagkaon. Sige. Isipon ako ngayon. Birada na tayo sa hugasan. Napay tubig nga kang inita. Alright, rock and roll. Birada, mga higala. Fight, sinuhulan, tagjis ang bulan. Dahan salamat bitaw niyo tanan mga bay ha. Pila na lang ka adlaw mauli na ko Pilipinas ng taon. Kaloyan sa Ginoo. Makauling gwapa og buhi. Gwapa gid in taon. Pastilang kalakiha. Alright, daghang salamat yung tanan mga bay ha. Basta kita-kits na lang ta diha puhon, makauli na ko wala problema. Okay ha? Ako. Basta may gusto ka sa aking mahal. May balat ka. Ang gawin siya. Lobat na. Lobat na yung bisik natin. Ba't na? Sa aking balaman ka na. Isipin mo siya. Sigurado ba ka? Nakikiusap ako sa'yo. Nagmamakaawa. Kunin mo ng lahat sa akin. Wag lang siya. Kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang
kaibigan siya, sa aking maaaring siya. Bakit usap ko sa'yo, mahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal, ikamamatay ng puso ko. Sa akin inagaw mo siya. Okay, magkantahan na mga katulong dito. Hala, ganyan. Oh, may biglang pasok ka naman. Ano yan? Ano yan? Sige, wala, tugasan pa mo. Nasa lang. Hantod na humanan mo na yan. Kung sa matapos, hindi na malayo. Tapos na. Oh, hindi na sa mga. Abay, baso, ang init. Ito, Greg. Ito, tubigan eh. Titingin kita. Wala na ba, pasigilap hawang. Bagong lakay. Ang init mo kasi siya dito. Nagkakilala ko sa'yo. Maganda kinakanta yung you needed niya. Hindi lang. Maganda yung memorization mo. Agay! Para ako kantahin mo yun. Yung you needed. Cry the tears. You wipe it dry. Diba ang kanang tingin ka sa sabon? Asa? Sabon. Hindi. Amoy CR. Wala may piri mga bay, nahurot. Nahurot na ang joy. Yung karina lang ang isabon. Ay, ibo, kabayo. Ang kibot, nalagpot. Aw, saba. My mind. Ano? Behind. Yun ang kanta ng rising. Somehow you needed me. Dila. Sana, usok-usok na mga bay, oh. Did you see that? Smoking. The water is very hot. The people here is very unfit. Even though I call them a lot of times to check the water here, but then still like this, it's too bad, like that. Yeah, yes, no. It's alright, we can handle it. We can handle it. Even though it's very hot, yeah. Because our hand is very, Thick already. very much. Many kalyo. Mini kalyo. Ay, ano mo yung sabi ni tatay? Palsid. Asma. Sabi ni... Palside. Palside. Ano yung Oh, palside? Pasay. Sabi ni tatay, samahan mo ako mag-jogging na kasi kamay ko hindi na, pag may hawakan ako, lalaglag na siya, ganun daw. Tapos sabi ko, you are pasmado. Sabi niya, what's pasmado? Pasmado, like that, you can't hold anything, my God. Kaya, hindi ko alam ang English ng pasmado ba? Kaya sabi ko na lang, you are pasmado. Search in Google, pasmado. Oh my God! Sobrang init ng tubig. And I can't believe it's you. I can't believe it's you. Kanta-kanta lang. Oo. Parang ko eh. Yan mo. Ay, hindi. Dapat powder pala yung Ariel. Powder na rin. Maganda. Ay, paano? Yung powder na rin. Nandoon pa Taas. sa Luzon. Ito tayo sa Mindanao. Walang layo natin. You put me high. Somehow you needed me. Ano ba?
Saan yung kukuha na niya? Ala, magprito mo siya eh. You are here, Kasikan. I was... Ako na dito. I was confused. You cleared my mind. You brought it back to me and held me up and gave me Pag gumagpa niya ito, kauna po sila. Snack. Hindi mo na po snack mga bay. Pa, silang kalakiha. Paano? Pagkaon, gamatoy ra kaunon. Niya humagkaon. Magpaluto na po. Snack nila. Hindi mga bisyo. Ako po ang tubig, parang nilalapnos. Ang aming mga balat. Parang mga bagong katay na mga... Bagong katay na, saan ang mga balahibo? Lahibo, lapnos. Lapnos. Pwede ka na Pag magkape. manipis-nipis ang balat, lapnos. Pwede ka na magkape dito mo. Reko! Diyos ko, ilang beses ko na nilapit sa taas-taasan, galang-galangan, katipunan, pero hanggang ngayon, ilang buwan na ang nakalipas, palagi akong sinasabi na sobrang init na ng tubig dito, pero wala pa rin silang ginawang paraan na kahit na ano. Sinasabi ko na nga, nahalika kayo dito at hawakan niyo ang tubig at kung anong mararamdaman. Sabi nung amo natin Sinabi lalaki. lamang sa akin, Ang sabi nung mainit pumunta na. dito, sabi, Oh. I feel already, I'm in the hell. Oh, mainit nga. Oh. Tapos, ayun na, mainit na. Katapos wala na. Wala na, Ay, naku. natalimutan. Ay, naku. Ang sarap. Ay, na. Diyos ko po, Rude. Ito po, buhay. Buhay. Tawanan na, mamaya tutulog na ulit kami. Sige. Ilang minuto na lang mo. Pahinga na tayo from early morning. And until now, thanks God, we're still alive. We're still fighting. Just keep on fighting and don't lose hope. Hope. Don't lose hope. Huh? Okay, alright? Don't lose hope. Huh? Kaya natin to, Mon. Lalo ka na, Mon. Kayang-kaya mo yan, Mon. Ilang araw na lang, Mon? Ano sa'yo? Diyos ko po, Rude. Kaya mo yan, Mon. December ka dumating. Oo. December Si ate 28. tayo makona. Malapit na sige. madali ng pagtitiis ako, matagal pa pagtitiis. Gusto niya March daw siya uwi din extend para sa maka-attend naman siya ng recognition. Kaya ang gagawin, mag-extend naman siya ng 3 buwan. So meron ka pang nalalabing 22 buwan at 3 buwan. Kasama na doon ang iyong extension. So, lumipas na ang 1 buwan. So, yung 4 na buwan ay babawasan natin ng 1. So, 23 na lang. Ngayon, gusto mo mag-extend ng 3 buwan. So, mayroon ka pang nalalabing. Oo. 23, 23. Dagdagan natin ng 3. So, may nalalabi ka pang 26 na buwan. Kaya mo yan. Basta laro-laro lang sa araw-araw. Parang naglalaro lang tayo, no?